back mga brad, mga master. Kato ding guitar solo. Ang first part ito is G Lydian. So sa mga itong gisgitan, Lydian o uban pa nga modes. So sa gining modes no, muna itong topic karon. So what are modes? Modes are variations of major scale, but different starting and end notes no. So major scale gyapon siya, subset siya sa major scale, pero ang iyang end o iyang start o iyang end note lahi. So kada mode na siya unique sound o character. So nganong gamit man ni modes? Actually daghan tag mga guitar instrumentals, guitar solos nga based on modes no. Daghan kayo madugog na to even on popular music. So matag kog mga examples sa mga modes. Labi na kani ako mga gipang cover no, or katong original ako ganiha katong guitar solo sa handumon ko. Based on mode to siya. Labi na tong starting phrase G Lydian. Okay. So kato is nato siya sa G Lydian, pero kung sa wala pa nakasabot sa modes ato ning i-explain gamay. Kaning modes pod gigamit po ni siya sa even medieval times no. Dugay na kayo. What is medieval time? Dark Ages katong 10th century padong sa 14th century ba na ako masayop. Gamit siya sa mga churches. So muna gitawag po siya og church modes kay gigamit po siya sa mga churches. So karon gigamit siya sa jazz, rock, classical, pop. Gamit po siya nga mga skala ang modes. So there are 7 modes: Ionian, Dorian, Phrygian, Lydian, Mixolydian, Aeolian, Locrian. So ang start ani is kaning Ionian. So mo ni siya ang kanang standard na tong do re mi fa sol la ti do no. So nag-end po siya sa Locrian. Actually napo na siya gitawag nga brightest to darkest nga degree no, brightest to darkest degree. So ang brightest is Lydian, then ang darkest is Locrian. So matag kong chart nasa akong description no, kung kanang unsay mga pattern aning modes, unsay mga pattern niya para no need man ni memorize no, kay di man nato ni magamit sa tanan in one guitar solo or guitar line kin tanan 7 modes. Pwede ka magamit isa duha, so pwede pud kana imong fokusan while gagama ka og guitar solo or ga-improvise ka. Pwede ka na pud imong fokusan duha ka 1 to 2 or tulo ba ka taman ka mode at a time. So no need to memorize, na siya pattern. So na po siya ways no sa pag-memorize niya. Pero ang the best way is ang pattern, like for example Lydian kani Lydian yung kung E Ionian mo ni ang do re mi fa sol la ti do na to. E so mo na tong sa tawag na Ionian mo na tong standard nga skala no, do re mi fa sol la ti do. So in E, in the key of E, akong himuon ng Lydian is i-sharp na ko ang iyahang 4. So 1 do re mi fa is 4 man no. So i-sharp na ko. So kendo mo sa 1 atong previous lesson ang degree sa scale 1 2 3 4 5 6 7 do re mi fa sol la ti do. So do re mi fa is 4, i-sharp na ko ang 4 mo na siya nakapahimon ang Lydian. So lahi na no, neutro yung characteristic yung sound from so kani
Murag sophisticated gamay, pero gamay ra di pa ni sa kanuta. So nga na no. So gihatag karon nga examples nga nga song instrumentals nga nagamit og kanang modes. Kani ipang-cover na nato. So atong i-flash karon. Kato no, ito mga some of the examples nga nakita na to nga kuan kanang modes nga modal nga instrumental powerful kay ang modes no nga kana lang pag twist gamay sa major scale dako na kay epekto. For example kaning this is E pero E in Mixolydian mode. This is kuan kanang Glasgow Kiss. So atong E nga standard nga E major is ang natural ihang 7 no. Kani gihimong flat ang iyang 7. Nahimo siyang E Mixolydian, powerful kayo. Nahimo na siyang Irish music. Muna siyang music of Ireland. Yan ang iyang kuan. Katong, for example, katong Viking Kong ni Paul Gilbert. May mo siya mark Arabic and Spanish. So, nga na ang Egyptian, pwede po. May mo siya mark Egyptian. Nga na ang iyang characteristics sa sound. So dako kayo nga epekto ang mode. Kani in lead guitar lead guitar context lang siya no. Pwede pa na napay jazz context ani, napay lahi nga mga context sa modes pero pareho ra gyud ng basic nga idea ang iyang structure sa iyang scale sa each mode. Pareho ra ang iyang structure. So nga na kanindot ang modes din no, nga na ka powerful siya. So magamit na to, maghimo ta guitar solo nga atong own buhon or karon baka pwede na to i-twist gamay no, i-twist gamay na to ang skala from simple kita major scale nga standard do re mi fa sol la ti do, pwede na to himuon i-twist na to gamay, pwede to himuon nga for example kani that is the standard major scale, pwede ito himuon nga kanang pwede ito himuon lead yan. So dako kay diferensya like himuon pa na ito nga Phrygian.
siya every time maghimo tag progression, no. Pwede pa na to i-twist ang chord. Kita hay kanta in the key of C, kita hay pwede pa na to i-twist ang chord according to the modes. Kita hay guitar solo part. Pwede po dili. Pwede po din. When it comes to C, pwede na to himuon nga kung mag-run ta sa scale, pwede to himuon nga si Dorian, si Phrygian, ang C diha dapitang nga chord ni balik sa A minor, pwede pa na to ibalik ra sa standard nga major scale or pentatonic. So pwede na to i-mix up, no. Pwede ra. So nga na ka powerful ang modes nga makababag-o sa tawag na sa mood, nakakabag-o sa mood sa kanta from medyo sad gamay, pwede tayo mo nga kanang light or kanang happy, pwede po na to from happy, pwede po na himuon nga serious gamay. So nga na ang iyang pag-change sa characteristic or mood sa sound. Muna nga na ka nindot ang modes. So ma-apply na ni mga brad. Natigahan ako ibahatag nga chart, no, na link sa description. Pwede na matanawan nga. Pwede po mo maka-research man sa gasa sa web. Tighan naman kayong tutorial about sa modes. Kani kuan lang ni siya simplified o binisaya nga explanation para masabot, no. Kung may in English, pwede po mo doon sa mga in English nga tutorials. Kani kuan lang ni siya. Ay, ato lang ni inato ni katuan ni Bisaya, so mas dali sa buton, dali dili na kinahanglan i-process, i-translate na. So by the way, click the subscribe button, no. More lessons pa, free lessons, and will always be free. Mo ni atong purpose atong page or sa atong YouTube channel. So God bless mga brad, and more power sa tanan.